So, papasok na kami sa SOS Village for the Dog Friendship Day. So, Raph with his FB French Bulldog. Yan, with Kissy. Kissy J-Lab. Yan. Ha? Lami kayo? Sa mga sulti. Ah, thank you. Salamat. Lami, paborito pa din ako na. Wala, gibidiwan ta ka. Makita yung mong naong sa YouTube na ako. Sa mga masulti sa event karon. Ganaan ka sa mga iro? Nalinaw ako sa mga hero. Oh, Korean heart daw. Video man ni. Sige. Wait lang. Hero. Sa mga. This is one of the big events.
Talinga ka sa nga iro. Yes. Oh, sa mga imong ganahan na part sa event, ang kaon. Sige, kaon. Dagang kag natun-an about sa iro. Yes. Unsa man, sige daw be. Unsa man, sa natun-an. Butan. Butan de mga iro. Dili sila mamaak. Dili. Hadlo ka sa unang iro. Karon di na. Ikaw lang ga. Wali. Hindi siya ikaw dong. Siguro mo maingon sa atong event karon. Sabi lang, gusto niyo mo uliton? Gusto ba mo gusto makita na animal di ay? Iro lang. Butan dahil sila no. Naghagkag iro ganina. Ano sa ito nga iro? Kuya, hot na siya oh. Sige, balik mi pa diri ha.